Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Home ni Marua. Unsa? Posible nga ni Alan Sevilla ang tubag sa tanan kong pangutana? Sige tiya, ako nang buhaton. Suwayan ako pangitagpagi kung unsaon nga may bawaan ang sugilano ni na Marua. Sige, bye. Asa man ko magsugod ini? Unsaon man ako pagsubay ang sugilano ng Marua nga 2030 naman in town ron. Gabriel, tino ba ako nabati ka ganiya? Kinasing-kasing bagay ang gisulti mo. Nga, mahal mo si Marla? Onoy, nasultihan pa na ka na, di ba? Mahal kong imong anak. Ug bisan ingon niya anak siya, di na siya makatubag na ko. Kinahanglang makabati siya. Kung unsan ako siya kamahal. Salamat, Gabriel. Ha? Salamat ka na ka nga nagmahal niya sa tinuuray. Kay, nahadlo ko. Gadi na ko magkalahotay so maabot. Kinahanglang maningkamot ka ni. Nagkinahanglan ni mo si Marla. Nahibaw ko. Inawan ako mahibaw ko kung saan ko ka nagkahimtang sa kong anak. Kung saan siya pagtabang. Kana kay mimarkas yung tiyan ang puong tabang. Naglisod na siya karon, Gabriel. Kunain man siya napita. Naaras siya siyang lawas na pero gipriso siya ni Anang Marua. Kana ang nasabdan ko anang nitabo niya karon. Nganong ang ako pa bang anak na hitabuan ini, Gabriel? Tungod kay mao ni inyong papel ining kalibutan na maning. Pero di ninyo sa nga nitabo kaninyo. Elgin, Aljan, kumusta? Unsa na ha? Nagkasulti namin si Cha Lourdes. usay may katabang si mong iyaan na nagkahimtang ni Marla. Imo ba siyang gisultihan sa mimarkang tabang nga pong sa tiyan ni Marla? Oh, ugi kasubok ko, Noy Maning. Nga hingpit nang nakasuot si Marua sa lawas ni Marla. Usa. Ugwa pa si paaging nahunanaan. Kung saan nga mapalaya si Marua, ikan sa lawas ni Marla. Di maning. Ayaw lang pagpakawa sa paglaom. Pero may gitambag si Lourdes nako. Ug iya na yung ipabuhat nako. Unsa ba ka na, Elgin? Ikaw makatabang nako, Noy Maning. Unsa? Doon na ipasubay si Tiya. Kung unsay gyud ang nahitabo ni Marua sa unang panahon. Ha? Uy! Kalisod na, Elgin. Pila nakagatos katuig ang nilabay nga nahitabo ka to. Ang panahon ni Marua ug panahon ni Marla, layo na kayo. Pero, mula na mahimo tas pagkaron. Kinahanglan may bawta kung unsay gyud gibalikan ni Marua ining panahon na. Usa? Dili mo tuos Tiya nga ang pagpanimaos lang ninyo sa inyong kaliwatan niyang tuyo, Gabriel. Tuna pa'y mas bugat ana nga katarungan. Ha? Og mo na ipapangita ni Cha Lourdes ang diary ni Marua nga posibleng niara dinhi sa villa. Kung doon naman. Kung mo kinatambag siya mong iyan, kinahanglan mo lihok na ta. Pagitaon ta ka ng diary ni Marwa. Ug asa man ta magsugod? Kuan, Dini sa atik. Anang makarambutan sa ato palibot. tuod. Mga karaan to kining mga butanga. Pusa. Posible nga ni aning nagliondo ka mga butang ang diary ni ng Marwa. Kung doon naman. Sige, sige. Di lang ta maglangan, oy. Elgin, sugdan na nato ang pagpangita. Sige, magbuwag ta. Gabriel, dito ka. Ako diri. O ikaw, Elgin, dito ka. Kinahanglan ganiron ang tanang kahon. Kung doon naman mo'y kaibog ng butang, atong ibutang dinhi sa tunga sa hawan. Sige. Sige, magsugod na ta. Doon dyan naman si Gabriel. Wanya man kumalik ka din eh. Kalisod man hindi ka kung kaimtang. Uy, Inday, may kami gawas ka diya sa kusina. Naon sa ka man. Luspad ka man kayo, nagkurong pag yun ka.
Dali. Mag-istorya ta. Wa kapag iti ay nila buhi. Oo, naadlog sila nga kung patyon si Marla. Ay, nausap ka Ngano nagkurong man ang kamot mo? Nakabati man kung umitago ka sa kabinet sa kusina. Oo, kay dili makatuol dito ang daot ang espiritu sa kabinet. Sa may nakita mo kang Marla. Ang iyang mga mata, nahimong puti tanan. Uy, mura di ay og may kumbulsyon. Mauna, huglain kaayo ang iyang sinuka. Hug dili na sab siya mukaon. O sa pinakita ni mo diya. Wana, kay may palayo na ko. May mo magtabangan ko di mo. Sakit na kayo nga kung kamot nga gigapos nila. Pabadbad ka sa kapos. Unta. Pero masuko niya si Gabriel. Wa sila din Kita lang duha ang niya din Pusa, tabutangi ko sa kong kapos. Sakit na kayo nga kung makamutog. Giugot pag yun yung wayo. Labaw sa gigutom ko. Sige na, badbarin ako. Ayaw una. Ako una nang huna-hunaon. Ayaw na guna-una pa. Kinahanglang maluwas na ko. Labaw sa tanan atong maluwas sa bang kalibutan sa kabangis unya ni Marua. Marua? Kandang miulipon sa lawas ni Marla, mao ka na si Marua. Ang dautang barangan, kinahanglang mamatay siya. Kay kita ang yang unaon sa pagpatay kung makalingkawa siya sa kapus. Sige na, tangtagin ako sa kapus, Inday. Uy, mga karaang mga libro niya ining maong karton. Unsa man ang naas karton, Gabriel? Mga libro, Noy. Karaang mga libro. Tagsa-tagsa ang abli ka ng mga libro. Kay basimaw na ang diary ni Marua. Oo, Noy. Ikaw, Elgin, unsa man nakita ni mo diha? Mga karaang gamit, Noy. Mga sudlay, mga samin. Ang ako diri kay mga sinina. Karaan kay mga sinina. Pulos raman ni mga libro ang niya sa karton, Noy. Ug doon na sa mga bago-bago paning uban, no? Sige. Padayon ta. Sa pagkipaabot ni mo, Inday. Ayaw na lagi pag-una-una. Wala ti panahon. Badbarin ako sa kapos. Sige na lang, oy. Pero magsabot ta, ha? Ayaw ba yagin pagsaba nila nga ako ang mibadbad sa imong gapos, ha? Kay masukuon niya sa maning. Ayaw ka mula ka. Ato lang yung sikreto. Sige. Lagi nga kay pasilan galahin na ba yung tiyan ko. Mag-CR ko. Nalagi na. Nabadbad na ang gapos sa imong mga kamot. Akong gapos sa tiyan. Sabangi kong badbad. Oo, lagi. Na. Pero muhangi lang ko, ha? Ayaw lang yun intawag pa sa kitis Inday Marla. Si Marua nga ngayong mamatay. Igo ko lang luwason si Marla. Nabadbad na. Sige. Diha ka lang. Uy, hala, uy. Misak ka man siya sa taas. Muadto na kitingali to ni Marla. Niyala ko sa tumpangan sa bultan, paingon sa tanan, paingon sa atik. Ikayo na rin ako. Hinayin ako kabla bultan. Noy, may nakita ko mga papel nga giswatan o kinamot, Noy. No, sila si taas. Upan kang Marla. Ato na naibutang diya sa tunga. Aron na. Ato na balikan og tan-aw niya. Sige, Noy. Hindi ko makadoon ni Marla kay naas sila si taas. Sikap nilo siya. Di pa na ako makumbinser nga iyatag ka na ko nganting. Mabalik lang ko na ako kanaog. Mabalik ko na ako. Misinggit si Marla. Nag-atubang na.
Marla! Nasa ka? Oh, Marla! Naglingkod ka na de, anak? Uy, may gitudlo sa sagdanan sa ubos, oh! Lolo Paulo! Tanawa niyo siya. Dili na siya si Marla. Nagkabadbad ka sa imong gapos. Maling, dili na ka nang imong anak ang nagmingkod sa sao. Oh, Nasaan siya ni Mulo? Patya siya, Gabriel. Tungka pa siya sa dili pa sa higpit nga magabuhat o kaunan ka na. Uy! Si Sani! Hagit! Hagit! Lo! Lolo Paulo! Naigo si Lolo sa kamay lamsin nga! Nilupan! Lo! Lo! Lo Paulo! Anong isa ka pa magkadini? Nagikontrahan mga ni Marla! Lo! Aray, patya na siya. Samtang may panahon pa. Ha? Dali Lo! Mamiyaw na tayo niya! Dali! Hindi ka nakabuhan mo, Gabriel! Ipalayo na! Dali na Lo! Dali na! Magmay ka ni pagsupak mo na ko, Gabriel. Dili mahimo nga mabuhi si Maru. Pero imo siyang giyatagag higayon. Mahal ko si Marla, Lo. Busa di ko musugot nga may daotang mahitabo niya. Dili yun, Lo. Busa, dali na. Dali! Papalang, Noy! Kaya ng lupa na mga butang! Ano ba ni? Ano ba ni? Nasukos maruwa! Wasik daw yun nga! Bisaka din ni si Lolo Paulo! Ulungan ka na, Marla! Ulungan na! Oh! Hala! Ano? Nahunong na! O... Nangabong kag mga butang din sa atik! Dili may mo pasunod ka din sa bilya ang apuhan ni Gabriel. Anila una sa gawas, Lo, sa Villa. Ay, agay! No, Lo! sa pagkagabil. Ay, naman ni mo imutang imong utog. Dili ka mahimong may gugmal, kay Alpha meron siya. Kalimot siyang mga barangan. O kita kaway ta sa mga barangan. Mga hunter ta o barangan. Unya, maunay imong buhaton. Ha? Adto ka sa atong kaaway mo tapig. Di lang ko gusto, Lo. Ug di ko makahimo nga magtanaw ni Marla nga imong pasakitan. Kapila ko na ba ikaw tulti nga dili ni si Marla ka nang nastaas. Siya na si Maru. Ang barangan o gitabangan mo siya nga matuman ang iyang pagpakabuhi pag-usap. Lo, mituo ko sa gisulti ni Jen. Nga dunay laing paagi nga masumpo ka na sa Marwa. Ug kana, maong pagsubay sa iyong tinuod nga sugilanon sa kinabuhi sa unang panahon. O nagtuo ka nga makakita ka mong diary ni Maru. Ha? Uy, Gabriel, dili magsuwat og diary ang mga demonyo. Nakasabot ka ba? Dili nila himuan og talaan ang ilang gahom. Ilan ang gisuwat sa ilang padumduman. O dili sa usa ka papel nga mabasa sa uban. Busa nag-usik-usik lang mo sa inyong pagpangita sa diary ni Marua. Kay wa sa diary. Kana ang nagsiguro. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.